Mayong udto Sugbo, mayong udto Pilipinas. Kini ang beyond the headlines, din atong iyagyag o ibisto ang mga abuso. Atong tabangan aron ang mga problema atong masolusyonan. Ug labaw sa tanan, atong ipalanog ang tingog sa komunidad. Adlaw karong nga Biyernes, Pebrero 9, 2024, unya kining ako si Dodong Morelio, mayong udto kanyong tanan. Maayong udtodong, ako si Mildred Galarpe ug aduna kita bisita dinhi sa studio karong puntaga atong waylain ang atong I-welcome na to. suki. Suki na ni siya kay ngano every time bitaw ta manawag holiday baya ron. Bitaw. Wa ni siya trabaho pero pag ingon nato sir, ay bitaron ka na mo dito sa studio so wa gyud ni nga gid in town si Sir Omar Mamalinta siya ang spokesperson sa Provincial Office sa Commission on Elections. May buong mo, no? Nga nung naa mag-discuss ni sila Comelec. Uy, in kasong nakalimot mo, sunod tuig Mayo, mag-eleksyon na sa ta. Murag bago lang ito nag-eleksyon, mag-eleksyon na ito kasag, kwarta. Well, di ba no? So, siguro usan ni sa i-consider puhon. Mao. Inig, kung madayon manggigani ng efforts to amend the Constitution, kana siguro, no? Nga dili na to kanang 3 years, wala mo sa kay trabahong maagi. Patas na lang tanan, President o Local Chief Executive, 6 years mo tanan, pero wala na extension. 6 years na yun. Anyway, wa pa gina siya nato no ato sang lahi atong issue karon. Lahi mga ikala. Dili nato i-hot seat si Sir Omar kay kanang wa pa na naabot silang pisina maglabad-labad ganito lang ulo. So ari lang ta sa di labad sa ulo ang atong pagpanganda, mga preparations for the May 2025 elections. Kay niadtong January na ay gipagawas na resolution ang Comelec and Inba ang resolution 10963 kanang kalabot ni sa registration nato nga pagabuhaton. So Sir Omar, unsa may unod aning resolution 10963? Okay. Before anything else, maayong udto no sa atong mga televiewers, Sir Dodong and Ma'am Mildred. And of course, kining atong Comelec Resolution number 10963, this speaks about the rules and regulations of the upcoming continuing voters registration for the national and local elections come May 12, 2025. And actually, this resolution was promulgated on January 10, 2024. So, with regards to this resolution, na ay mga gipang puno, no? Like, for example, katong gitawag nato nga RAP. Okay, RAP stands for Register Anywhere Program of Comelec. So, later, we will discuss it. Register Anywhere Program. So, meaning online. It's not online. It's Anywhere man. we will discuss it later. Okay. Sige sir, So regarding sa pagpangandam regarding this, no? So all the election officers among officials of Comelec in Region 7 and Cebu Province, no, we held a meeting with regards to this Comelec resolution in time for the opening of the voters registration, which will be on February 12, 2024 until September 30, 2024. And by the way, ma'am, no, for reminders for everyone, no, especially katong atong mga potential registrants ng atong opisina sa Comelec is open from Mondays to Fridays, including Saturdays and holidays from 8 o'clock in the morning until 5 o'clock in the afternoon, except, no, kining gitawag natong March 28, 29, and 30, 2024 because mo man na siyang Monday, Thursday, Good Friday, and Black Saturday. And another thing, dili ta ang mabalakan no kay kining atong first nga ikita sa opisina sa Comelec to conduct voters registration tungod kay ang bulk, no, ang influx of applicants daghan man gyud na. So siguro mga first 3 weeks or 4 weeks ba siguro. And kung ang tanaw namo medyo mingaw na, that's the time that Comelec will go out kanang gitawag natog satellite registration, which is possible to be conducted in barangay halls, no, barangay centers, universities and colleges, pwede po, commercial establishments, even malls. Yes, sir. And napunta gitawag nga special satellite registration which is focused on the vulnerable sectors like women, okay, the youth, senior citizens, persons with disabilities, indigenous peoples or IPs or ICCs. And katong persons deprived of liberty. That's right. Mga nasa kwan, mga so, facilities. kanang special ginanato silang Yes. attention. Naagita special satellite registration for intended for them. Okay. Sir, katong giingon nimo nga magdaghan ni no kanang ang inyong mag-startup basig kumpiyansa mo kanang Feb 12 karon na ng Lunes. Karon na ng Lunes. So karong Lunes pwede na ta mo adto sa
different Comelec offices sa atong mga munisipyo. Og syudad po. Og syudad. Unsa may angay natong Yes, requirements. requirements? Okay, thank you so much, Ma'am Mildred, for reminding me. No? So, unsa may kwan, okay. Unsa may mga following identification documents na pwede nato dadon sa opisina sa Comelec. Of course, bearing the photos and the signature of that particular valid government-issued ID. Number 1, we have the National Identification Card under the Philippine Identification System or PhilSys, no? Or kana siya. The other one, katong postal ID card, PWD ID card, student's ID card or library ID basta duly signed by the school authority. Okay. And we also have senior citizens ID card, okay? Student's ID card or library card, nibalik na ta, sorry. LTO, driver's license or student permit. Mahimo ra pod. We have NBI clearance, and then Philippine passport, SSS for private employees, and then GSIS for government employees. Ug katong gitawag nato nga UMID or Unified Multipurpose ID card. And then IBP card for the lawyers, no? License issued by the Professional Regulatory Commission or PRC, like katong sa nursing ba, engineering, etc. Teachers as well. And certificate of confirmation issued by the National Commission on Indigenous Peoples. Yes. For example, in Cebu City South District, naa sila'y mga badyaw, no? So, kato siya, pwede nato sila i-cater na considered as under sa IP. And what else? Barangay identification or certification with photo. Kinahanglan na yung photo, sir. Sa ato pa, gikan sa barangay, pwede mahimo siya for as long as computer generated. O, dili. Among dawato, dili ka nang imo lang ipapilit. Okay. Naman na, I think we go with the changing times, no? Modernity. So, naanagid database na Nanay makaprint template na ang mga barangay nato nga makaprint sila with that particular certification. Included na ang picture sa resident in that so barangay. masabutan na ini-print out na certification na imong picture dito. Oh, yes, kanang Oo. itawag natin barangay certification. Barangay Pwede nila certification. i-present sa Comelec na upon registration. Okay, so saan na siya i-scan siya dito sa I believe so sa ilang sa barangay barangay mismo. Yes. mismo. Ako na surprise okay, walay lawat ang senior citizens ID. Appeal, sir. Na-appeal, oh. At ini siya, ang wala ma-appeal, sir, kini sir ha, para sa kasayuran, correct ba sa tanan? Katong company or employees ID na wala na sa listahan. Why? Because it can easily be fabricated. Hindi Kaya na kayo buhato, di ba? So, wala na siya. Kapag logo, Dodong Sari-Sari Store. Correct. Mag-picture ID, wala. Correct, Di ba? correct. Dali na kayo mamaniubrang magdali. Oo. What else? So, Di po pwede ang community tax certificate or cedula. Oo. And the last but not the least, ang police clearance. Okay. Ano hindi ba ng police clearance, sir? They are not considered as government-issued ID. Ang police clearance. So, muna siya, Certificate. among the enumerated Okay. IDs nato karon. Sir Omar, kanang same requirements if ever, di ba? After three consecutive elections, wa ka vote, you'll be nawa ka sa lista. Ang minimum requirements sir, para matangtang ka or ma-deactivate is 2 consecutive or Yes. successive elections. Okay. So for example, sir, niaging election is October 30, 2023, no? And then you failed to vote again come May 12, 2025. Yes, So doon ka election nila by nawa ka bubuta, your name will be automatically deleted from our database. So that is why you need to register So again. that's why my Ang question. term, Ana, the remedy for that is for you to apply for the application for reactivation. Reactivation. The same requirements. You will go over The same requirements. Yeah, Requirements. hindi ko na kay ako kanang Oo. kada election kana lagi mag-cover ta so di kita kabutar so pila ka election wag ko kabutar pero nakabutar ko katong last o katong previous pero ni-register gyud ko balik Di ba? bali ni Nagpa-reactivate. reactivate Di ba, Sir Omar, during early, nagya pa na early ka ng voting for people like us working during That is elections? still possible, sir, if this coming national local elections, no, katong early voting for senior citizens, persons with disabilities, and other sectors. For example, Media. ang health sectors po. Ang media siguro pwede po na early voting sa national local. Naman na as we do that, I naman remember. gina- There was We a... have to apply, of course. yes kay murag ka nang kami ahinti gyud mi ana dili gyud mi maka-enjoy puhon Even sa Comelec, same. So, kasi tungod sa buwan dili ka mo kinahanglan ni siguro do nga before ta mag-live diri mga to sa mga tamlas to ay nakabutar na ko. Correct. Ma'am, it would be a wise idea nga before sa election day, siguro mga 10 days before, pangonsulta na daan sa Comelec offices, no? Kung napaba ka sa listahan, unsa imong precinct number, no? Precinct sequence, aron inigato na sa imong voting center, either Di ka sa mapalaw. board or sa school, dali na kaayo, di Yes, ba? nakaasa ka na assign. Correct. May bawaan naman na siya dayon, Yes, sir, ma'am. di ba? Oo. Ug napo take one naman kitong gitawag nato sa kanang nasa Precinct finder. www.comelec.gov.ph, the precinct finder, which is amo nang gi-enhance na natin mga enhancement, like for example,
kay tungod kay medyo naglisod sila identify kanang mga naay mga suffixes like junior, senior, senior, kana the third, sa ato ang second. bag-o nga application form na siya specific box for that kung sa Suffix oh yun. yes oo para especially katong na NY Oh. gawas napud tay data gipangayo kanang ilang email address and contact number Numbers. for in case na ay opposition during early hearing dali ra kid pagtawag sa ila o pananglitan way biometric data nga nakuha matawagan pa sila para makabalik sa atong opisina. And another thing ma'am, another murag enhancement sa atong application form nga bago, sa upper right hand corner nabutang dito ang specific disability of a PWD. And of course, katong sa senior citizen whether mo-avail ba siya sa ground floor Yes, okay. as his or Yes, her like- voting iyang classroom para mo vote. Yeah, So na you have to tick the box either yes or no. Yes. So Kaya sir, I natay think kanang very if kana siya ma-materialize bitaw na siya karon nga katong mga mo reactivate nga senior citizens, dako gyud kay na siyang tabang Yeah. kay ngano They were- sila naka-eleksyon nga magyaw-yaw gud intaw na mga senior citizens kay tuwa sa fourth floor. Kay maybe sa all Oo. this time dili pa mo senior citizen na amo dito kay alagsik pa man mo. Oh, True. so kanang lisod man pod for on the day muna on the day nga mabutar na ta anha na ta kay baw nga tuwa ta gibutang atong senior citizen nga gi-wheelchair so lisod gyud kaayo but do we have kanang mga special nga kanang Emergency, kanang what you call this special nga voting precincts for kanang mga inani ba nga like for example ako able ko di ko PWD but Disgrasya. ko na disgrasya ko and that would make me Disabled. difficult to vote. ang scenario nga ni ma'am, during sa registration di pa ka bakol. Yes. Example lang. Pag gumawa sa registration, nabakol na ka. Yes. So ato ka sa EAPP. Yes. Kaya pa ka-apply kana kita mo natong emergency accessible polling place. Which is which is proximal to the entrance of the school. This is available in all polling. Places. In all Places. voting centers Voting nga yes centers. from kanang gitawag tong EAPP. Oo. So mo na nga we encourage as much as possible katong magpa-register nga senior citizen PWD to fill out sa form katong i-check na lang tong I-check na lang tong portion nga ground yes floor nga ganan sila nga ground floor ang butang ilahang classroom. Kanang easy for you ba kay kanang lisod naman po niya ang mahiawayan ra ba kay ang Comelec nga kay insensitive ba nila nga na ang gibutang ginis fourth floor niya narrow pa kaayo ang kay ang True. mga schools karon nga bag-o except katong mga nasa probinsya nga katong one floor ra gyud kaning nasa syudad tag four floor Yes, four floors tinuod na na. ba so lisod kaayo. Pero ako, nang curious lang ko if bago lang ka na senior, niya, registered na ka all throughout. So, hindi na ka matukumalik eh. Diretso lang ka, pangit sa finder ni mo sa computer, diretso na ka. Yes, Pero bago lang ka nga senior niya. So, definitely, you're not, wala ka na assign into. Yes, correct. So, ato ka sa That is emergency. a very good question. Kini sa atong gitawag nga continuing voters registration, apil ana po ang updating of your supplemental data. Meaning, katong sawa pa masino nga nasino na karon, pwede gyud siya ma-apply ka ng supplemental data i-attach sa iyang form nga kana siya ang iyahang I-update. yes, ang iyahang precinct number assignment is na sa ground floor po. So, physically, mo ito yung Yes, so kailangan na siya- update your Yes, sir. record. Pwede ka di mo dungan in Oo. February 12 kay mo apil ka sa taas. Anak ka siya medyo mininaw. Pwede na ka mga siguro mga March, August. Pwede na ka ng ang mga taga Comelec na sad ang wa sa Comelec office kay nagsatellite na sila. Ano ko sa mall? Oh, hindi siya kaon. Ma'am, napapay add-on ma'am no kay pananglitan di ay walay ikapakita nga valid ID. Yes. Kung sa ilang buhaton. Oo. Okay kini. So the absence Sir, like for example katong na disgrasya gahapon do ay Miss X pa biya siya Miss ato X, na yes, wa siya correct. ID. Sa man na sir. Sige ma'am. In the absence of the enumerated identification documents ganihan no. So unsay buhaton, the applicant may be identified under oath no by any registered voter of the precinct where he or she intends to register. Very good. Mo na siya. So dapat mo na requirement na atay form ana nga i-fill out sa kanang registered voter attesting or mo vouch nga kana sa taga-dayang nga barangay gyon. Or pwede pod iyahang relative within the fourth civil degree of consanguinity by blood or affinity or tungod kay nagminyo siya so mo na siya nga nakuha sila. Nalay mo mo vouch mo taga dinhi gyud Yes. ka. Pero mo di ba na siya mo lisod sa like for example kanang you know parintiras nga mulansang ko kanang ana bitaw sa Murag dili po lisodom kay sa Comelec mismo murag ang kasagaran sa mga kauban po namo is taga Karkar City, for example sa akong Karkar. So murag more or less kailan na Kailan na Of sa course, mga So it will be easier to be identified. So, murang
mas nindot gyud nga og halubilo ka sa community. Kaysa sir nga dili ka butar. Yes. Ay may dili ka rehistro. Yes. Tungod kay way gi-present nga valid ID. Kaya siya, mag-issue pa ba og ID ang Comelec? Okay, speaking of a Comelec ID that has been stopped since 2012 because of the passing of the national ID. identification card by the Yes. PhilSys. Oo. So si PhilSys na ato ang valid ID nga gamiton karon. Si Comelec, what we can issue is kanang gitawag nato nga voter certification. Yes. Yeah, speaking of voter certification, come February 12, 2024, that is declared by our beloved Comelec Chairman, Attorney George Erwin Garcia, to be considered as National Voters Day. Oh. So on that day, we will be doing activities nga murag somehow maka-encourage for the applicants to really register, So like for example, since it's Love Month, Valentine's Day, yes, so pwede yung mga hatag of chocolates or Ay, candy. or linya do before ko Pandemic items or utilities like alcohol ba or Yes. hand sanitizer Yes. or face mask. Yes. I think ang facial din na kayo gamit karon. Yes. Ano siya? Gamit sa patients ka naging magluto ka Nya, kanina mapiksan sa Kinsa Karkar City, ako na lang i-announce ahead of time. Yes. First 100 applicants na may panghatag na face mask, mga ubang pang mga Goodies. na para sa inyo. Chocolate. So mo na it's kanang the early bird gets the Surprise? mo na gyud Worm. the worm. So kanang ganahan pa mo makakuha tag chocolate sayo kita kay Yes. chocolate may una ihatag last mo tong face mask. Wait, last na po ihatag iniguman sa registration. Oh, iguman sa registration, dili kay mo tungala ka token dito. of appreciation. So mo na siya. So karon di ang Feb 12 is National Voters Day. So nindot na kanang magpakabana ta oy kay ang atong kaugmaon naa sa atong pilion nga mga leaders. Oh yes, ato ng future, no? Especially ang atong mga Ato ng right. It's Yeah. a right. Exercise iba our na, right of sa suffrage, Constitution. basically. Mura Under the gining adlaw do nga kita ang hawd. Kita ang hawd. Haring lungsod. This is that time. Tawag tag haring lungsod. Oo, mo ginadto kada pa ng eleksyon murag kaghawat ikamuglakaw ba kay ang atong mga politiko lamano diri lamano Yeah, umot dito. kita sa mga politiko. Mo gyud no? Pinangga gi kita sa politiko. Ang problema lang kay kangkang dito, kangkang sa Oh, bisan unsa imong payo pa simento pa asfalto butang tubig gawas lagi na. Lain ba ako, Sir Omar? Yes, Kaning, sir. Go. You've been sa Comelec for so long na, no? Yes, sir. So, unsa migi kasagaran nga mga challenges nga nimo met, especially during registration? Okay, kana sir no sa sakto gid yung pangutanan nako. Kana bitong it's a perennial problem. Mura makigong it's time immemorial. Since time immemorial na lang yun. Way Ngano? pagkat Og nganong anhagid sila mga rehiso ini ka last day sa registration. 11th hour. 11th hour. Yes, yes. Mo na among basically one of the challenges that we encounter every Ay. time na i-conduct nga registration. Yes. So atong sana reminders again Yes. sa Ito mga ba, potential deadline? applicants to register ahead of time. Di ta diyan ang padung nag-deadline kay there's a possibility nga di mo ma-register noon ug di mo kabotar Tinuna, April tinuna. 2025, right? Katong nagpa-reactivate ko, Mm. daghan naman gyud isa ang tao dong niya. Pila ra biya ang ma-accommodate. Mm-mm. Bisan pag nagtaas, naglinya tuod ka, pero ang ma-accommodate dito sa system, speed na may oras. Yes, yes, yes. Daghan kaayo ang wa na dahil hindi ko nga may kung mag-partly guilty pug ko ani kay Correct. nganong ni apil pug ko linyas katapusan. Mm-mm. Oh, Pero diba? leksyon gid na kay I really spent the whole day sa mall. May na lang to sa mall pero mo na kay so man pud gud nga makatrabaho atong the whole week trabaho man pud pero it was the last Saturday ko ni Kwan so from my experience ayaw gid mo kay lisod luoy taon kay tong uban nga nagtuyok in town dito sa Robinsons ang mga magparehistro pero Yes. daghan-daghan gyud ang wa na nakarga kay wa naman di naman So, kaya sa mo na oras. din, di ba, sir? Nga, with the registration on Monday, so murag ang nangalimyo na ang espiritu baho sa politika, realignment, and the Mao sad na nga nangalimyo na sad ang preparasyon sa Comelec. Yes, so, Kanang mangandam ta kung ganahan katong mga atat kay mubutan biskut wa ko So- so, abong basura. Prehistro reactivate kung wala na mo nakabutar, make sure nga naka-reactivate mo sa inyong kanang registration. Kay katuding ako kuan sa dayto kanang aside nga reactivate ni transfer sa DI ko og kanang lugar. lugar Oo. kay from Mm-mm. diha man mi sa Manalili sa lugar ta. So San San Roque so move ko tong Bulacau. So mao sad to dong. So speaking of ma'am no kining atong gitawag nga application types.
Yes. You have application Oh. for registration, which is intended for the new applicant. Yeah. Application for transfer outside or another city, municipality or After district. na sa kuan. Okay. Or pwede po transfer within. Let's say, for example, Karkar City, na riso ka, for example, Barangay Poblacion, and you want to transfer to Barangay Perlos. That's transfer within that particular city. And we also have application for the correction of entries or change of name. Sa correction of entries, basically, we require kanang gitawag nato birth certificate. Okay, nakiusbon sa imong pangan, spelling ba? Or Yeah, first name, pero middle, with last name, na isayo. O imong birth date or birthplace. Okay. Oh, kana siya kinahanglan mo attach sila og ginagitawag nato birth certificate gikan sa PSA. On the other Pwede hand, photocopy, ani, sir? yes, Or photocopy lang ma'am. okay. On the other hand na pod, kung ang problema is ang status, civil That all. status, no? From married to single to single to married. married. Oh, so marriage contract kinahanglan. From Or married from to- married to to single. single, senomar Single. na po na kinahanglan. Certificate of no marriage. Or legally separated ba ko Yes. annulment. Katong Yes. court order sa, kato Yes. siya Okay. for that one. Oo. Attachment na to. Yes. So, kaning mo na siya katong certificate kung correction. Pero kung unsa may requirements kung mo transfer ka from one barangay to another. Transfer within. Application for transfer within na po na. O pero Nara-i-check dito ba mga transfer within ka. so wala kay laing requirement. Katulad valid Same ID, gyapon, ma'am. Oh, valid katulad ID. gyapon, ma'am. Pero kung mo transfer ko from Cebu City to Karkar, Same gihapon, ma'am. same gyapon. Valid ID ra gyapon ang So mo image ato sir. ko to Karkar. Kung asa ka ganahan Mo magpa-register, transfer, ato ko transfer. magpa-register. Yes, Ah, correct. Okay. Then add on ma'am natay inclusion ma'am ha in case of inadvertent deleted sa listahan ng botante. So Oo. that's inclusion or reinstatement. Okay, reinstatement po kay katong kinahanglan og court order. So atong klaro inadvertent, what do you mean inadvertent ka na? Nasayop lang yung kwan sir ba na Ah, deleted. na-deleted. So possible pwede na to balik na. Okay. Oo, kay naman tayo records Yes. nakapunta ni siya. Yeah. Naman sila ikon acknowledgement receipt nga nadawat. So ilang proof nga sir na reason man gyud kung anong wala ko sa listahan. Okay, balik lang dito. Mo na siya. So Kung ba yan ko na, sir? we have to Kay katong coordinate Comelec Manila. pagrehistro ba yan? I lost the paper. So, nag-ampod So yun- importante gyud kay nga naot ka Oo. to. So nag-ampod yung kung ano, tinuod may gid kay naragid ako nga. Then add on sa application type kato bitong gitawag natong transferred from foreign post to local. Example, Okay. if you are a registered voter of Dubai, UAE, and then you want to Uli go na back to ka. the Philippines, example, balik kag Karkar para mo Yes. parehis mo votar. So mo na siya. Application for transfer from foreign host to local. So, Okay. Appeal na siya gihapon. So ang kaning ang sugod sa February 12 up until September mga higala dili lang ni para alang sa mga bag-ong butante, mga new registration, mga new registrants. Appeal ani katong reactivation, katong reactivation that means 2 elections wa na ka nakabutar so automatic na ka na delete. So para ka makabutar karong Mayo imo nang You go through rehistro the ka. process. So file no? kag reactivation. O reactivation. Now, para sa katong mo transfer, pwede ra gyapon ka mo transfer within the locality, within the LGU, transfer from one place, from one town to another. Yes. Appeal sa na from one country Yes. country back to the Philippines, appeal po na correction of entry, Or appeal vice versa, po na, or pwede vice sad. versa. Kung di ka ko sa Pilipinas, sir, mo ato na ko sa America. Pwede sad. Ato Kinahanglan na tayo pwede. mga consular officers. Yes. So, So mo na siya. Appeal po din na ang katong mga correction or mga update. Kung single ka, naminyo na ka. Kung naminyo ka na free again, single, so Sige pwede hapon. na. Na yung mga requirements, sinumar or katong court decision nga, you're free again. Or di free, you're single again. Again, yeah. Kailan ng free? Kay lisod ka ayun na, ma-misinterpret ta sa free. Oo. So, mo na siya mga higala. So, this is the time. This is from February until ang kaning uban, pwede man ni siya ang mga corrections, everything. Pwede man ni even All year round. all year round. Yeah, All year until round. September 30. O, pero mas maayo, even yun yung matrabaho, para adto na to sa election ka May 2025, hayo na tawa na tay labad. Especially katong mga bag-o lang nag-senior citizen na diring dapita nga kinahanglan siya adto sa ground floor, kinahanglan ka mo ato gyapon sa Comelec para naalay i-update. Okay na ng ground floor ba? Sa di lang ground zero. So, Nain ako ato klarohon ka na at sa ato mga viewers nga kanang ang upcoming election is what you call midterm elections, Yes, right? correct. In the midterm election, we elect what?
the senators. half of the Senators, governor, vice governor, pila, sir. Mayor, vice mayor, Mayor, so- city or municipal councilors. Yes, so except barangay, of Yes, course. except barangay. Nainanguta na, ma'am, sir, ask po if katong sayop ang year. Sa apil gyapon. Apil gyapon, Correction sir. of entry, birth Dalang certificate. ka og kuano, birth Birth certificate, certificate. sir. Ato ka sa Comelec, basin ma-correction ang imong year kay basig sa year 2023 wa pa. So kana sir ha, ato nang pwede ra na atong mapa-correct sa Comelec, magdalang ta sa atong imong valid ID to identify nga ikaw gid na and your birth certificate. Correct. Pwede ra photocopy sa birth certificate. Attachment na siya ilahat. Attachment. Okay, lisod kayo na mukuha na sa sintos na sa. So, Lunes na, no? Labi na sa Lunes mga na new ta magsugod. voters, no? Excited siguro. Napadong, ma'am, open ba ang barangay hall sa mga walay ikapliti? Later. Later, sir, mga taon-taon siguro, pero naara yun, na maghimo na sila og satellite kanang registration. Wait lang sa mga announcements kay ato lang sa ding kuhiton panag sa Sir Omar, sir, kano saan mag-satellite na mo ana kay para ma-update sad mo. Mauna siya. So, ang atong Comelec na kamot ko sila nga they can really serve and they can reach as much as possible mga kay ang rap dong nakalimot ta. Yeah, we talk about rap. Kanang unsa magipasabutan ng Register Anywhere program. Okay, kanang RAP or Register Anywhere program sa Comelec, naananapin sa Comelec Resolution 10963, no? And it speaks of katong naay influx of applicants or multitude of applicants who will come in, especially sa highly urbanized cities. So in that case, mo conduct a RAP. Kanang RAP is like this. If you are just working or studying in Cebu City, but then you are residing, for example, in Tondo, Manila, so you don't have to go to Tondo, Manila to register. Aran na ka sa RAP, naman siya kagaling ng BRM, Voters Registration Machine, dito na lang ka apply sa imong application para katong application nimo imong biometric data and the demographic data will be processed and consolidated and be sent to the election officer in charge. Wow! No, yun na. Lunoy So, ka gina. kanang RAP. Pero I believe nga kinahanglan you have to be early. Kay ato mo sa picking nga, di ba? This is the process. It will Ingani, take sir, time. I have to announce it earlier. This month of February, we'll be conducting what we call voters education and satellite registration as well as RAP in the following universities. Number one, come February 27, 2024, we will be having the voters education which will be facilitated, of course, by Comelec Education and Information Department from Manila, headed by our national spokesperson, Attorney John Rex Lobianco. And then, at the same time, satellite registration and RAP in Cebu City first. For Cebu City first at second districts niya, ang target venue is in USC Talamban campus. Doon ako sa Ginoo to dito. So as to the participants sa voters education, still negotiating kay there are two venues available. The other one is ma-accommodate around 488 and the other venue mga 290. So among preference ita katong 488 more or less no para daghan ang maka-appeal aning voters education na atong consulti. Then katong sa rapod, unfortunately we asked the administration schools administration regarding this. They will not be allowing outsiders para sa RAP for security purposes. So, So in lieu of the outsiders na pwede makagamit sa RAP, katong mga students, ilang faculty members and staff and officials. it's true. Anyway, like for example, USC Talamban naman say, I think 7 sister schools. Around 14,000 students ang naa sa University of San Carlos. Pero kani, as for February 27. February pa lang na. And then, napilain ma'am. February 28, 2024, nagyapon tayo voters ed, satellite registration and RAP sa Mandaue City, specifically sa Cebu Doctors University. So, under naman po di kay Attorney Ana Flor Guhilde. So, ang expected number of participants for the voters ed is 1,000. Kaya dako man ang auditorium nila, CDU auditorium. Dako. So pagka ni students sa sadi or mo appeals mo dawat sila og outsider. Specific katong mga more or less mo turn of 18 years old on or before election day. For So naa na sa mga NSTP ang among kitap actually. Okay. Kaya mo may kasagaran bitaw. nga sure gud mi nga kana wa pagid marehistro. Pero kani sila sir, kaning for the kani rap for example, kasagaran na nila taga Mindanao. So ari sila mo rehistro, pwede sila diri makabutar. Dili. They have Ato sa ilahan Ato kung yun sa asa ilang sila ganan mo buta. ang registration Yes. lang. Katang sa rap so sa ato pag bisan ba estudyante ka no? Nya, for example si student A ana na eskwela sa San Carlos Talamban,
Unya gana siya mobuta sa Mindanao, for example, Surigao City. Ato sa harap nga BRM. Harap, then, pero, Ang yang para record later makabutas on siya sa Surigao sa City. City. Oh, no need to Okay. go to Surigao City para lang yun magparehistro. Yeah, Yes. nice. Mo na iyang advantage. That's a very good nga program, no? Especially in town ka ng mga aniba, na ani lang sa syudad para mo eskwela, mo trabaho, bat mo uli sa ila. Sus, kay gyud ko dagan during elections na binalite, manguli gyud do kay ngano. Basta ko dito. Nabungol ko anang Basta ko dito. Wow. Mao gini akong nadunggan. Kay nandiyo ko yung mga kaila nga manguli gyud because of that. Hindi barato ra magkaayo daghan gyud kay ta. Anyway, dito magisgutan na kay nabungol si Sir kini Omar. aside ng hopefully kini lang yung atong ipay nga voters education. We have to be educated about our rights and responsibilities and duties as That's part. voters. So kana part na. Yeah, Di that's sa part. padaan ng vote buying, vote selling. No. Yeah. Atong barugan kung si tanaw nato nga maayo nga leader for our nation building. Yeah, I think Diba? you know We what- have to vote yes. wisely. Kaya kung mayroong ka og no, maputol lang sa gina dong. No. Oo, mayroong kag no nga. Definitely. Oo. Oh, sila makabuti mo. Naragod sa imo So, naragod sa tuwa. Kung No? kung equivalent ra ba kag 500 or pila. But anyway, so mo na atong nice ni dagan kay gata Pero si ma'am, Sir take note Omar. ma'am ha. Again, it's punishable by law. Vote buying and Yes. vote selling. So, reminder sa mga Sa kandidato. magpabayad o Oh, sa dawat magbayad. sa bayan. So kamon duha piriso kamo. So Okay. mo na daghan kaayo gito og update si Sir Yeah. Omar. Sir, naa ba tay target or gi-estimate nga ma-register na to mga new nga register nga register. Ang atong gitarget around siguro mga 5 to 10% of the total number of registered voters in Cebu province. Like More or in less. province how many? I forgot the statistical Vote data but more or reach ra less. ba ta, di ba? Yes, exactly. So imagine Lahi ra gid ang I don't know, dili pa sa pagkuan pero nabantayan gyud no sa Oo. mga statistician nga when it comes to voting no ang Cebu province Mamutar and gyud. mumamutar gyud. mamutar gyud. Muna mga politicians, labi na O Christian. naumot yung kay tas mga national National- officials kay sus dako kayo makapresidente pwede gyud mahimong presidente Makapadaog ang Cebu. makapadaog ang Cebu mo Oo. pa ningon ni Governor Gwen I delivered the vote. Oh. Wala. Ma'am, napadya kay additional. Kanang Yes. gitawag natong iRehistro and Humor, no? Nana sa internet, sa atong www.comelec.gov.ph wherein the applicant can actually download the form itself and then electronically fill out the form as well. So, usa na ka form ang kinahanglan. Sa una, ka-remember tulo ka buok? Yes. It's triplicate. Now, it's only one. So, only have to do is just to fill out the form correctly, no? Oo. Legibly ang writing. Kung di gani, computer na lang, mas Oo. maayo. And then, submit to the Office of the Election Officer para inigabot dito, igo na lang mo check. Yes. So, sa ato pa, na-minimize ang kataasan Kataasan niya. niya. Okay? More convenient, more accessible to the voter. Nindot. So, maayo ang voting experience. kanang pagrehistro na nimo ang kanang Yes. download. Yes. Pwede nyo doon sa opisina sa Oo. Comelec, Actually, imo na to ipakita Oh, na. i-fill up sa dimo ato do automatic na sa dito musod sa ilang system. Yes. So i-retrieve na lang to siya. Nindot. Ma-print tong iyang form niya, ilatag yun sa Comelec officers in charge. Physically. O niya, siya. i-encode na mo sa among database sa among opisina. Okay. Kinanglan na yun nga, sakto ang mga datos na nga ibutang ato nga form. Para wala tayo sayop. Even the application type, we have to stress nga dapat sakto inyong application type. Yes. Para malikayan na ang mga gitawag na double or multiple registration. Yes. May sa itong gitawag nga AFIS, no? AFIS stands for Automated Fingerprint Identification System nga ma-identify na mo whether ka nga butante, ni butar ka, ni nagpariso ka duwa or even more. More. O mo na siya. Okay, unique man Atong atong finger- fingerprint. yes, correct. So, By the way, nakipungutan na kay unsa man yung atong automated magyapon nino? Yes, sir. Automated, the national local man. Meaning using the A certain type of a machine. We don't know yet kung unsay gamiton nga machine, but then still a machine. is still a machine. automated na automated. Unsay modaog nga Yes. kuas. Kaya na siya. Oo. Di pala Ayaw. atong barangay elections nga kanang manual Mano ta ato nga time. Di nga man sa manual. Yeah, regarding po sa reactivation ng application, pwede po na siya i-online. Pinaagi sa official email sa usa ka Comelec office. Ilang ipada. So na appointment niya interviewon mo na siya pag-process. Pwede po na siya. Okay. So dagang mga pamaagi modes of Yes. applying for your application. katong sa wala kagukod, pwede ra gyud ninyo. I think all of this na gyud sa Comelec na website. Yes. So bisitahan lang ang comelec.gov. Okay, www.comelec.gov.ph. Natanan all the resolutions, tanan-tanan. Downloadable calendar forms activities, na gyud dito. yes.
So, para at least, kung naana mo na, fill up na ninyo, you go to your Comelec office, dali na lang. Okay. Unya og di gino mo kadto, pwede mo revisit kay sa atong upload mo na niya atong program. So pwede mo mamatig balik sa unsay orasa, requirements. tungang gabi ugma ba kani nga At yung episode sa inyong comfortable nga oras. Makita ninyo ang gisulti ni Sir Omar here karon, no? So ini po ma-review, no? So mao na nakakitag na nakakitag mga nakuha nga information from Sir Omar. Mao. So, before na mo pasalamat ni Sir Omar. Yes. Kanang murag kanang upaniudto pa to nabusog na talong. Mao. So kanang bisag gutom. So kanang before siya mo biya nato, si Sir Omar naa siya ihatag basahon. Okay, this one, akong basahan ma'am ang Yes, sir. citation ma'am. Sige, sir. Okay, certificate of commendation is proudly presented to Sunstar Cebu in recognition of your exceptional contributions and dedication to the success of the barangay and Sangguniang Kabataan elections in 2023. In the face of numerous challenges and responsibilities, you have demonstrated remarkable commitment, competence, and tireless work in upholding the integrity and transparency of the election process. Your unwavering service to the community and commitment to the principles of democracy have been truly commendable. Given this third day of November 2023, pasensya na, of course, duly signed by our Regional Election Director in Region 7, Attorney Lionel Marco Castellano, and yours truly, Election Officer of Quezon City. Yay! Thank you, thank you. Thank you, Attorney Thank you. Lionel and Sir Omar. Thank you, kayo. Kani si ang atong Comelec Provincial Election Officer, si Atong Regional Director. Regional Director, si Attorney Castellano, kay kuan po ni, sayon po ni siya. Yeah, Na-interview paborito. po ni na mo dong, amo ni siyang gitawagan, mutubag po. Okay. I think mo sa ginay kanang sa atong Comelec officials, no, kay kanang matawagan nimo for clarifications kay sila man gyud ang suhito aning mga kalabot sa atong eleksyon nga atong buhaton every 3 years. Di ba, Dong? Labi na kita sa media nga ang atong purpose is to disseminate Educate and to inform. So namay mga sources gyud nato kay usay natin may bawaan, usay ma-half-bake pud atong nahibawan, mas may nagnaagi mga authorities nga really kuan kanang confirm aning mga information. Pwede po itong mga technical terms that we did before, di ba ma'am? Mas Yes, natuloy na mo because of Yes. kung sa saktong term ha. Kanang voting center. kuan man sa kanang naging election every 3 years. So makalimot kita unsa Yan na, ganito. So, reporting. so mo na siya puhon before elections mag-review na sad ni Attorney Omar. Amo na po siya gibitra unsa man gyud ang mga sakto nga mga terms. Terminology. Unsa may difference sa voting precincts, sa voting centers, Voting place. everything ana. Unsa may angay bantayan nga kanang violation inana. So magbuhat gyapon ta ana kay makalimot ra batas, mas may na lang kay naatay teacher, educator, Comelec spokesperson na atong pwedeng maduulan. So, wala tay pwede na patay laing mga istusyahan niya ato ning No break na, balik taon niya, no? Sir Omar, daghan kayong salamat sa Ma'am Mills, daghang pong salamat. holiday And karon. further doon. Pero ni Anhi gyud ka, daghan kayong salamat. I always believe the public service is a public trust. So, muna siya nga. So holiday whenever is the time, karon. whether holiday or delay, we are always Thank you, available guys. for the Thank general you, public. guys. Chinese New Year mo ron, di ba? Tomorrow pa, pero atong gi-address ito panahon na. So, Sir Omar, kung hipatsoy. Ibarugan niya iya ang pag-greet karong adlaw mga higala. Sa among pagbalik, atong hisgutan ang murder charges nga gi-file kang Karl Tan sa nahitabong hit and run ni Jeslar Larumbe mga higala. Sa among pagbalik.
Okay, we're back. So, motto, Comelec. So, Monday, Monday, no? so good ang registration. National Voters Day. Yes, I-declare na National sa Comelec. Voters Day. So, So, the first, in Karkar City, the first 100 nga makaparehistro dito, Na adunay chocolates, and other adunay goodies. angay atangan. Basi maghatag ko chicharon si Sir Omar. Kanang Ludwig, ang door please. Oo. Okay, so muna karon sa atong pagbalik atong hisgutan ning kuan. Kaning- nahitabo atong last Sunday. Kay kaning Si Jeslar Larumbe Larumbe na- na biktima sa hit and run. Hit and run Oo. dito sa Queens Road, Barangay Kaputaw, Cebu City. Doon sa Redemptorist Church na buntag na siya sa last Sunday. So karon panahon na nanay development. Primero nakita ang sakyanan nga Pero nga yes. gilambigit sa maong hit and run niya karon na-identified na gyud ang Aduna alleged, no? nakakuha ang Suspect. kapulisan og enough nga Evidence. testigo Oo. o ebidensya nga ang tagiya ni nga sakyanan. i-identify nila nga si Tan, Mr. Karl Tan Oo. sa At saka, negusyante siya mga gala, businessman named Aaron Karl Tan. So gikihan ni siya og Yesterday, no? murder kalabot sa hit and run nga di na Pero earlier sa interview sa media, yan ang gideny. No, anyway, whatever nga mga allegations sa sa korte na gina naman sa kuan. So, ang atong kuan karon is interest sa publiko nga nituyok na ang hustisya. So nara nila ang pagdepensa or yes. kuan. So kaganina ni-explain ang kapulisan dong kung unsa nganong murder ang ilang gikiha. Ato ning paminawon ang Napod nganong danay mga netizens ni bashers nga nganong dugay nganong sakyanan lang ang gidako. Di, mausad na. Nganong explain na nila nganong duan mas na delay gamay on kuan. Ang pag nganong wala suspect, dakpa, no? nganong wala Suspect. dakpa, murag inana Anong sakyanan, oh? ang question ba recover ang sakyanan, na recover na gani Oo. ang weapon, ang Agagamit sa weapon. wala nagamit pa. sa kuan pero ang nagamit wala pa dakpa nga So explain na sa police, tungod no? ba kay negosyante siya or unsa. So mo na siya atong paminaw ni ang interview kaganina ni Colonel Dalugdog, ang Cebu City Police Chief. Oo. Nasa press ko na Okay, saan sa mga ebidensya nga naa nato, sir, nga gidusok ngadto sa fiscal's office kahapon? Well, sa pagkakaroon, bugat ang atong mga ebidensya na nakuha batok sa mga suspitsado. Naatay mga CCTV footage na nakuha ug asa nagsugod ang maong road rage. Diri sila nagsugod sa may asilo, sa may Caltex. Ang suspitsado gikan sa may Ayala ug ang kining biktima gikan po siya sa may Barangay Lahug sa J-Spot Resto Bar. Na kung saan pag-abot nila sa kining intersection, siguro ang katong sakyanan sa kuan suspitsado nakaguna kay naka-green light na siya. Ang biktima posible nga nagdala siya og motor, single motorcycle, gibit niya ang red light nga mo'y hinungdan nga pag-abot nila sa intersection nakaguna ang sa pikas nga side, nasagi sa biktima ang katong sakyanan sa mga suspitsado. Dito nagsugod nga gigukod sa mga suspitsado ang biktima padulong dito sa may Redemptorist Church. Pagabot dito sa may kuan, sa may Queens Road, before St. Mark Hotel, dito na murag ni action og overtake, sumala pa sa account sa kuan, no, sa maong testigo nga gipidpiran ni aksyon overtake ang maong sakyanan, unya giharangan niya ang kanyang motor nga gidrivean sa maong biktima, hinungdan nga nabuhian ang manubila, unya ang iyahang lawas, ang iyahang ulo na igo dito sa may rear bumper sa maong sakyanan nga gimaniho sa maong suspect. Sindi ang galing suspect pag padumi na before siya naabot sa asin, wa siya nagwangwang, na siya nagbingga, dito na siya nagbingga. Naay ka nang nakuha nato na kuha, no, natin nakuha nga kanang CCTV na kanang wala pa siya nakawangwang, wala pa siya naka blinker ang iyang sakyanan habang approaching pa siya dito sa may intersection. Dito lang ni nasugod katong nabanggaan na ang iyang sakyanan. Sir, nganong murder ngan dili homicide ang atong itayo? Ang murder ang atong gipasaka sa iyang kaso
mao ni siya ang kanang kuano gi-recommend kay naamay kaning private lawyer ang mismong mao sa side sa biktima tungod kay dili lang ni siya ordinary dapat unta reckless imprudence resulting to homicide pero nagkakaroon ng parang naay ka ng intent to kill naay malis ba nagi siya intention nga iyahang gikuan kay dapat lang unta kung gigukod lang niya iyang yung gikuan gud gibabagan nga mo'y hinungdan sa hinanali nga kamatayon mo'y hinungdan nga ang katong mga biktima na na haybol. So, nandun na intention. May yan. Lagi siya intention. Ihit ang katong motor sa biktima. Ang motor o ang bansa sa kanya nagkuhan din sila, sabi din sila. Sumala sa testigo, sa statement sa testigo, ni actually yung overtake ang katong kuan. Kotse. So mo to'y press con earlier no sa Cebu City Police Office Headquarters no sa Gurordo. So nadungog na ninyo unsa so di lang kay ta makadungay ginama sa korte. So bahala File na na ang ang kaso. na-file na ang case. So ang ato na lang nana kanang bahala lang ang hustisya muligi din ini ang kapulisan sad nakahatag sa ila ang investigation. So it's up to the court no unsa ang kuan. So pero ang ato ng kuag lesson actually kay everything nga mahitabo good whatever Nga magitay leksyon nga leksyon makuha. o kanang katong kinala mag-helmet yun ta kay at least maka protection gamay kung magsakay tag labi ng motorsiklo no alam po mag-helmet sakay tag ganang four wheels so muna leksyon so unya kani mga altercation ba niini murag matawag og atong basihan tag istorya sa pulis murag naadyo makasuko ba no apot ato ming nini mo gud na nahitabo ni because of kanang itong lagot sa kayo. So, muna nga, sa mo nang gisulti kanunay nga, once magsubay ta sa daan, nagmaniho tag sakyan, Magbound daghang taas-taas nga pasensya. Kay parang likaya na to ang mga altercation ba, mga mahitabo during sa atong travel nga dili unta ang hassle ning mga nini mahitabo ba kaning nini no hassle kay ni both sides, di ba? Sa katong na biktima o katong sa suspect nga side. So, kan itong wala na out of control lang yun atong higuna. Pero anyway, nahitabo na siya sa akong giingon ang leksyon nato para sa uban diya nga motorista magbantay gyud kanunay samtang magdagan sa daan. Unya mo na nga in relation to that, ni-comment na gyud si Hotfoot dong. Oo. Since you're almost out of time, comment na lang ko daan regarding the accident. Katong nahitabo nga aksidente kagahapon sa hapon dinha sa Osmeña Boulevard diin 5 kasakyanan ang karambula. Duha ang namatay ani. Ang usa identified, ang usa unidentified pa. unya sa lima motorcycle. Motorcycle. Unya kanina matay nga duha Sa motorcycle ang driver o kang iyang sakay. So, mo ni tubag mo sulti ni Hotfoot nga as I have said before, ni comment tuod ni siya katong naghisgutaan ni katong video bitaw nato Lane, Frank nga kaning katong kuan katong atong kani manggong problema diha sa Osmeña Boulevard nga gitangtang tong mga barriers diha sa BRT-designated road na makita nato nga hala magpaturatoy walay klarong tungod kay nawala ang demarcation between southbound and northbound ang mga tao magpaturatoy na lang mag-counterflow so ba na mga cone, no? yes so niana na to si Hotfoot nga the removal of the barriers from the BRT lane is an accident waiting to happen. With the barriers, traffic along Osmeña Boulevard was slow-moving, making it impossible for vehicles to run at high speed. Wala untay makalas nga kinabuhi tungod sa aksidente. Kay dili man makapakusog og dagan ang mga sakyanan. So, ato nang kumentorhan that line of question last week. episode. Oo. We're supposed to call atong CCTO na waslan tubag. Ato na lang sabton busy, sad no nga holiday karon so di sila katubag tubag, nato. So last week po wasla katubag kay kani atong Istoryahan nga idea nga let's not wait kuan ka accident to happen pero Aksidente ba na gyud? kuan na gyud man Tabo na gyud. happen na gyud. Pinapin na nikalas na gyud og duha nakalas na kinabuhi. So Unya, ang problema sa anidong kay kani siya nga kaning nahitabuan BRT-designated Yeah, road. this is a Unsa ba lane. ni? Pero ang question is, kinsa na-identify na ba nato? Unsa ba ni? I-manage na ni sa RMA, dili na si CTO? I-manage ba ni sa atong traffic personnel sa Cebu City? actually ang CCTV mo ilan ng equal RNA usbo na nga. Oh, RMA na. Oo. So ang kani siya covered ba ni sa sa RMA kay kani nga dan
supposedly di pa man ta ni maagian. Kay katong sa barrier pero ato mo tong gipang ibot ang barrier Labi na katong sinulog. Sinulog sa lalawigan. Nagsinulog ka dito sa Sa Biliana National Biliana. sa Cebu City Sports Center. Oo. So, muna nga mo na siya karon man nato ni balik wala sa ta nagbutang og mga demarcation nga barriers nga ano sa mga kanang mga drivers nga dili ka pa di mo counterflow, you have mo ni imong lane dinhi ka lang pero with that road open ang kanang BRT designated road So probably next week atong mahinabi ang mga authorities like ni Councilor Gialon, which is the chairman sa transportation sa traffic management council yes, coming sa Cebu City. Siya ang atong traffic czar. Niya si CTO. Niya karon kay kuan pod kaning holiday niya wala sa tay oras, no? Sa tay oras. So, next pero week hindi natin istoryahan kay kung magpadayon ni nga inani na sigurado ta nga naapay laing aksidenteng mahitabo. Correct. Ang kaparat pa gid didong kay duol ra gini sa PRO7. Mao jud. Niya nakatamis pa gyud ani kay kuan BRT lane, no? BRT lane nga gihisgutan nato Katawang. earlier na klaro ang atong mga local chief, ang atong local council nga nag-investigate na Next week, nagsusi ani wala in taon na klaro sa Nalibo. ilahang executive council session Session. with the BRT stakeholders, BOTR and ang NEDA. Neda. Maghuwata sa kanang himuon nga privilege speech ni Councilor James Cuenco ug unsa ang iyahang ipresentar sa council kalabot aning BRT project. So, wala tayo igong oras. Sa katong wala nakagukod sa among live, later na mo nakagukod, kay naniud tumudaan, pwede ninyong matanaw pagbalik ang episode karon bisitahan lang ang Facebook pages sa Sunstar Cebu, sa Super Balita ug Sunstar Philippines. Og ganahan pag mo sa mas dugang detalye, kay kato interview naman to namo, amo pa man tong punan. Basaha ang Sunstar ug ang Super Balita Cebu ug Sunstar Cebu. ugma sa buntag. Okay, wala tayo igong panahon. Ako si Dolo Moralio, maing hapon ka ninyong tanan. Maayong hapon, ako si Mildred Galarpe.